Surprise! Uy, nalagi na yung rice cooker. Tulog yo. Abi na ko gibinuangan ako nimo ganina. Good guling nga na ba? Ilabay na na imong kahoy. Uy, kapoy ra ko guha na nya ilabay ra daan. Nga na, naman good ni. Di na, good ni kailangan sudnudan. Lagi para po di ta mahasol ana. Good boy. Ay, bago ni mo kuhaon, tilawis ang kanon. Nga na po'y consequence. Oh, tara na oh. Magdung ata pingali ko ani. Step. Patay na lang yung kahoy ani. Stilanan uling naman lang. Lito! Oy pa. Pagpalawa sa kahoy dito ko! Nagbag-o pagay ko nangahoy. Kailangan ba ito magluto no? Hindi na mo kang kahoy. Sige, reklamo. Paito. Ano ka, Berto? Sugo kong papa mangahoy. Madaot imong gwapo, ana. Ang sa daot na daot naman daan. Dili pa, oy. Cute sa kong bibi. Ayaw na pangahoy. Unsaon ako pagluto nga wa mi kahoy. Dali ra kayo na, oy. Mindset ba? Mindset. Mindset gyapon dira ra kay mulakaw na ko. Bala ka, nakamiris cooker. Ha? Na may rice cooker? Oo na Unsa man imong ihatag sa kuha? Sa isang kondisyon. Unsa man pod? Sa kanan sunes. Nabuang. Di ko mo sa kanay matagak pa lang ko. Sa loon man tiyag matagak ka. Inaana, oh. Ana sa mukuan kagamay ni bugbukton. Bahala ka. Gusto ni makuha ang rice cooker sa kasadaan. Wala endha. Gantahin na lang. Aw ka na. Kailangan ha, kiligon ko ha. O sige. Bantay bitaw. Kumusta ka, aking mahal? Nasa mabuti ka. Ikaw, kumusta ka? Yabag ni mo, Berto, oy. Pero gwapo kayo ka. Sige, kanin na po himua. Unsa naman pod? Sayo sa giskidi. Sa muka pod ana oy. Gusto mong yak rice cooker. Sige nga, dali, dayon. Kung wala pa lang kay ihatag kang, di jud ko mo sayaw kay di ko kabalo ng sayaw pero pasayawan ta ka. Skiri, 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 skiri. Sige, Berto, pwede na ka mangahoy. Nabuang. Sige oy. Ha, kakiyod sa kong crush, oy. Na-scam jud ka tong bata ato bagi pasayaw-sayaw ra ko nya wa day rice cooker. Sus kapoy ba kay mga hoy. Ay dara. Kaluoy sa crush, oy. Kuwaon na akong tinuod. Mang, Oy, pagluto sa dito be. saan na day oras ron? Pwede naman alauna o. Mas dusing kay kaon niya alauna na karon. Sige, magluto sa ako. Pagluto dito kaon, na rice cooker dito. Dapat to ikuan. Kanon na, dungagin lang to gamay. Nagluto na si Mama. Mao ni yung right timing. Gusundan, be. Mama, ako rin luto, be. Mala, hadi kagikan na, anong magkagalit? Sige na, ma. Lakaw na. Bantay magkahilaw-hilaw na ha? Sakto, nanay kanon. Di na kalungog si Berto. Wala nang itod, be. Kadugay pong Berto. Iyahay na kayo siningani ba? Oh, naman lagi ka dire ah. Surprise! Uy, nalagi na yung rice cooker. Tulog yo. Abi na ko gibinuangan ako nimo ganina. Good guling nga na ba? Ilabay na na imong kahoy. Uy kapoy ra ko guha na nya ilabay ra daan. Nga na, naman good ni. Di na, good ni kailangan sudnudan. Lagi para po di ta mahasol ana. Good boy. Ay, bago ni mo kuhaon, tilawis ang kanon. Nga na po'y consequence. Oh, tara na oh. Oh, tara sa rice cooker. Be, Ayahin na kayo ka ha. salamat ikang. I love you. I love you. Mana baka tublong sa ikang? Kung saan mo oras man ang kuan ito? Asikaso kuan kay gutom na kayo. Ilugan ko sa imong mayong anak, siya ra daw mulong ag, tanawa ra Aw dito. maayo. Gani no? Namala kayo kay nilungag. Tanawa ra dito. Bao baka ning lungag ni. Na, ambot lang pod. Kang. Kang. Asa man ka? Sa man nilungag diri. Mang, Oh, asa mga rice cooker? Wala man lagi rice cooker na lagi. say wala.
wala. Ang iya magitong gikuha ganina sa kuha. Ano ba yun? Asa ang ilong agin nyo? Ano sa manay? Amo tayo di ba mo tingog? Natulog ko, ma. Natulog daw siya na iyang kahimtang. To, gihapon? Asa nga rice cooker din? Nawa ang po rice cooker din Basta, natulog ko. Wala, asa ang rice cooker ron? Napatay kanon ba? Sobra. No, gani no, ambot na unsa na imong anak ko, wa na mo ko kabalo Ano anak ko. ipasagda man po ni mo nga siya na maglungag-lungag? Nalipay magig ka nga niluto, niingon na po kong ibli, mambot mo oy. Wala ka magduda nga himala kay nilungag. Tanawa ron, nawa rice cooker, asa gibutan ron. Sa dari pagkaon nilo mga pasmo.